Duha patay samtang usa naangol sa nahitabong vehicular accident sa lungsod sa Minglanilla. Samtang laing duha pa ang naangol sa laing aksidente sa Cebu, South Coastal Road sa Talisay City. Ang report ni Femari Dumabo. Daling gitabang kining duha ka mga tawo nga naghapa na sa National Highway diya sa barangay Tunghaan sa lungsod sa Minglanilla. Gilang duha nga sila si Nimcris ug Renan kinsa parihong angkas lang sa motorsiklo. Mato ni Glenn Antigua, pangulo sa Minglanilla Traffic Commission, nga ang motorsiklo naglulan og tulo lakip na ang driver ug gikan sa habagatan padung uli sa Minglanilla. Apan ni bangga kini sa pa-left turn nga SUV. Gingong kusog ang padagan sa motorsiklo ug tungod sa impact nalagpot ang mga angkas ug naangol usab ang driver niini. Patay diha dayon ang usa sa angkas ug nadala pa sa tambalanan ang usa pa ka angkas. Actually, gikan to sila naga padung diri sa atoang lungsod sa Minglanilla ya katong Everest na natustong ang Everest nagagawas na gito siya padung sa Celico kay padung siya og barili. So kusog-kusog gid ang nagan sa motor kay ang naigo sa Everest ang lubot man nga bahin sa sakyanan. So murag kuwanto sila ba na kuwanto kay double back ride man gud niya. Wala sa helmet ang duha ka back ride niya ang driver ang helmet pud kanang say gani hard hat. Samtang duha usab ang naangol sa vehicular accident gahapon pasado alas 7 sa buntag sa Cebu South Coastal Road sa barangay San Roque, Talisay City. Ang SUV nga gimaniho sa usa ka Matthew Rivera gingong nakatagpilaw samtang nagmaniho. Hinungdan nga nibangga kini sa lamppost ug nisaka sa Center Island hangtod nga naabot sa Picas Lane ug nalimbuwad. Nakaigo pa kini sa usa ka pick-up ug motorsiklo. Si Rivera ug ang nagmotorsiklo mo inaangol. Gingon nga gikan ni salmot og triathlon event si Rivera. Gikan ni nag-attend og fun run sa isa ka event, then abot sa SRP area na accordingly nakatulog siya, nakatagpilaw mo ni siya nga ni nadisgrasya mo na nga ang atong awhag if dili gid ka nang physically aware gid sa pag-drive nga kapoy ang lawas, di lang gid mo pugos og drive kung pwede mo pahuway or matulog lang usa kay para sa imong kagulingong safety o safety sa uban nga motorista. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak!